Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ngayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Upat ka kinabuhi sa usa ka pamilya ang nakalas. Human na banggay sa open truck ang motorsiklo nga ilang gisakyan sa mga biktima. Driver nga nakabangga sa mga biktima dito sa sitio Huyuhoy, Barangay Busay, ning Dakbayan Sugbo gitanggong na karon sa prisuhan. Padre di pamilya nagbangutan ug di makadawat sa hinahitabo sa iyang pamilya. Hinungdan nga iya gayud ipapriso ang driver. Ania ang report. Ikatulong adlaw sa bagong tuig na hitabo ang trahedya sa pamilyang Salon. Nakalas sa disgrasya ang upat ka sakop sa banayng Salon nga naglakip ni Aluna, 47 anyos, ang inahan ug ang anak nga silang Jason, Erica, 16 anyos ug Jay, 12 anyos. Gidaro ang motorsiklo nga ilang gisakyan sa pick-up truck gahapon sa hapon. Gitanggong sa Mabudo Police Station ang driver nga si Wilmer Imbudo. Sa report, giingong parehong nagdulhog ang motor ug ang pick-up truck apan kalit lang mi-overtake ang pick-up truck apan giingong wa na mopaak ang brake. Nini hangtod nga naungad sa motor nga gisakyan sa mga biktima. Then nalabay itong bata nga lalaki, and as per the responding ambulance, dead on the spot siya. Then ang katong duha nga ang inahanog ang bata nga babae, na-drug pa siya. Samtang ipadayag sa driver nga wa niya tuyua ang nahitabo. Ako lang panawagan nga hindi kinato matuyo ang disgrasya. Kinsa may kita gusto imanani nga sitwasyon ay wala kita gusto ni. Dili madawat sa padre di pamilya ang nahitabo sa iyang asawa ug mga anak, busa. Desidido siyang ipapriso ang suspitsado. Ngayon, sorry kay pamilya na ko. Pat ka mo. Hindi may puno pa huwag drive kay para mabuhay ang pamilya na ko. Gawa sa motor na angin usab sa aksidente ang usa ka V-Hire. Defensive driving lang kita. Even if naata sa right of way, wala gi mawala na to kung defensive driving lang kita. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Samtang usa ka SUV na tagak sa gitabahong drainage project sa likod nga bahin sa Lapu-Lapu City Hall. Luwas ra hinuon ang duha ka mga sakay nini. Si Luan Mirondina sa report. Naukay ang mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall pasado alas 9 ganihang buntag human matagak sa gitrabahong drainage project kining usa ka SUV. Luwas ra hinuon ang nagmaneho niini nga si Julieta Covington, usa ka midwife nga nadestino sa barangay Kauoy, Olango Island. Sakay niya niadtong higayuna ang laing midwife nga nadestino usab sa San Vicente, Olango Island nga si Wilma Arong. Gikan silang mitambong og meeting sa City Health Office ug padung na unta sa angasil agi sa luyo sa City Hall. Ko kabantay nga naapaday bangag din ha sa may iskina jud sa likoonon. Ang ako nabantayan dirira og diri pod sa akong sa left side ba makita. Pagliko na mo inanay raman mi paghagbong kay
ang ligid di ay nako din ha humok na ba ang sa kanang diha ba kan ilang gibutangan og kanang metal bitaw. Nakatukod ng bukudayon po pero ang akong tiil mo naigo kay katungayang ana bitaw sa tabangan mo may naigo dire. So wa man murag inanay ra man pud siya di gid ingong kusog kay kung kusog hamag ko sa kuan ato niya front niya nga inanay ra siya na ana ra siya. Gisusigilayon ang ilang panglawas ug nasuta nga wala ra sila mahiagom og mga samad ug bunog. Gigamit sa mga sakop sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang heavy-duty multipurpose truck pag-pull out sa SUV gikan sa gitrabahong drainage. Amo nakita risgo ang pagkabuhat ba, no? Mas maayo gandi adi dili pa agihan. Tungod sa padayong pag-uwan-uwan, inanay nga mi-cave-in ang yuta nga natabunan ni ining steel plate. Hinungdan nga dihang natungo dinhi ang ligid sa maong SUV na wad-an kini og balance ug milahos na ang sakyanan ngadto sa bangag. Hunyo sa miaging tuig, gisugdan pagtrabaho ang mukantidad sa 78 milyones pesos nga drainage project sa atubangan ug luyong bahin sa City Hall. Gikatakda kining matapos karong Mayo. Subay sa hitabo, gidid-an lang una ang mga four-wheel vehicle nga makaagi sa dapit. Duha ni ka kuan, duha ka drainage, duha ka side gikan sa National Road padung diri. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Duha ka buwan nga bata ang usa sa labing bag-ong kaso sa COVID-19 nga napuno sa Mandawi City. Samtang sama subang dapit na bantayan ang pagsaka sa mga kaso human sa holiday season. Ang report ni Nico Serino. Kagahapong adlaw dugang tulo ka mga kaso ang napuno sa syudad sa Mandawi. Sa pagkakaron, may 29 ka aktibo nga kaso sa dakbayan ug 2,364 tanan ang nataptan sa sakit. Pipila ka adlaw nang nabantayan ang pagsaka sa gidaghanon sa nadugang nga mga kaso. Sa dato sa Emergency Operation Center, sa buwan sa Disyembre, may average nga usa ka kaso ang mapuno kada adlaw. Apan sa hinapos sa Disyembre, nag-average na og 3 ka kaso inadlaw-adlaw. Nakitang nakakontribute niini ang paggawas-gawas sa mga tao atol sa holiday season. Paghulagway sa hepe sa Emergency Operation Center sa Dakbayan, nakita sab ang trend sa pagsaka human sa kalag-kalag. The congregation of people really invites the exposure of the COVID virus. So posible tungod kay taas kay tagbakasyon, daghang nanguli, daghang nagkuan, nabisita. Niadtong Enero 2, usa sa napuno nga kumpirmado nga kaso ang sa duha ka buwan nga batang lalaki taga Barangay Tabok. Household transmission o takod sa pamilya kuno ang hinungdan. Kauban sa atong kuan, kauban sa atong sa family na medyo na kuan lang. Pabilin nga nagmonitor karon ang EOC labi na sa taho sa bag-o nga strain o variant sa virus nga nakumpirma na sa pipila ka mga nasod. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Karong adlaw nagsugod na ang renewal sa mga business permit sa dakbayan sa Talisay. 5% gikan sa kinatibuk-ang mga establishmento sa dakbayan gitak-upan na. Ang report ni Femery Dumabo. Nagmingaw ang unang adlaw sa one-stop shop alang sa renewal sa business permit sa dakbayan sa Talisay, nga naa sa People's Hall. Ana-ana ang sanitary permit, zoning, ecological solid waste, building, DTI ug uban pa. Hinuon mingaw man, apan gipasabot ni Emma Makoto ang Talisay City Treasurer nga tungod usab kini sa gipatuman nga usa ka gatos lang ka mga kliyente matag adlaw ang asikasuhon aron masunod ang health protocol. Gilugwayan usab ang renewal sa business permit hangtod sa Marso 31, inay sa naandan nga Enero 20. Samtang giminusan og 30% ang target collection sa City Treasurer's Office gikan sa 250 milyones pesos sa miaging tuig ngadto na lang sa 175 milyones pesos ning tuiga. Gipasabot ni Makoto nga subay kini sa epekto sa pandemya. Ang sa real property tax, we expect na taas-taas na karon. Mataas-taas ta tungod sa revision nga atong gihimo. Nya ang sa business na-expect yun ta nga most usta. Expect yun ta nga muminus siya kay ang mga businessman kuan pa. March, April, May, June, July, ang uban gyud pa nakabalik. O pa nakabalik sila sa ilang mga pagpatinda. Nakadawat na og suwat si Makoto gikan sa mga tagdumaa sa mga establishmento nga nagpahibaw kaniya nga manirado na.
Gibanabana sa opisyal nga 5% sa kapin 3,000 ka mga establishmento sa dakbayan sa Talisay apektado sa pandemya ug nakahukom na lang nga manira. Samtang taas-taas paghihapon nga linya sa mga mobayad sa real property tax gikan sa labi padung sa mga buhatan sa City Treasurer ug sa City Assessor. Human lugwaye ang 20% nga diskwento sa pagbayad og buhis hangtod sa pagtapos ni buwana. Up until January, the end of January. Next special session sila before the end of the year last year. Kay ang 20% discount ma-end banta to December 31 nya. Tungod sa revision nga naghimo nato, malangan magudta kay abot niya sa taxpayer diri mo adto pa man sa assessor kuha sa bagong assessment. Una pa sad mari sa mong opisina for computation. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Blanco pa ang kapulisan sa pagtumbok sa nagpaluyo sa kamatayon sa negosyanteng si Ruben Feliciano nga gipusil patay di sa may Fulton Street, Barangay Apas ning Dakbayan, Sugbo ni atong bagong tuig. Unsay posibleng motibo? Atong sayran pinagi ning maong report. Negosyo ang anggulo nga gitanaw karon sa kapulisan sa kamatayon ni Ruben Feliciano. Gibirahan siya sa dili mo minus 5 ka masuspek sa kayso sa van samtang naglakaw dapit sa Fulton Street ni atong Enero 1. Sumaha sa kapulisan nga padayon pa silang nangalap og ebidensya sama sa CCTV. Wa pa usay mga saksi sa natabong krimen. Nag-backtrack sila sa mga CCTVs nga kung diin nagikan si Feliciano. Kay base sa interview with the pamangkin, pagumangkon, atong si Kim, although wala pa siya mo disclose asa sila gikan yun. Gawa sa negosyo, gitanaw usab ang politika. Apan gipadaplin una kinis kapulisan sang litdugay naman napahigayon ang local elections. Si Feliciano milansad pagkamayor sa lungsod sa San Fernando niadtong tuig 2019. Dili po na nato lakbitan po na nato sa atong investigasyon, but with the taas na kayong panahon na nilabay gikan sa eleksyon, so iyahang mga dealings, business dealings, personal dealings, mo factor in naman. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Siyam ka mga upunganon nga gikan sa mga nasod nga may kaso sa bagong strain sa COVID-19 gi-isolate karon sa usa ka medical facility. Siluan meron din sa report. Kasamtangan karong gipahimutang dinhi sa isolation facility sa Barangay Gunob ang siyam ka mga returning overseas Filipinos nga taga Lapu-Lapu City. Negatibo sa swab test ang 7 dihang miabot sila agi sa Mactan Cebu International Airport niadtong Disyembre 30. Apan subay sa instruction sa DOH, subli silang gipaubos sa swab test karong adlaw aron pagkonfirmar kung wa ba gyud sila matakti sa COVID. Og negative lang gihapon sila on the second swab, pwede na natong ibutang sa home, pero with strict implementation gihapon nga ang atong protocol. Samtang ang duha nga nangabot niadtong Disyembre 31 ug nagnegatibo usab sa swab test, subling ipaubos sa swab test ug mga adlaw. Matud ni Grace Mary Karunggay, epidemiologist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga wala hinuoy mga upunganon nga luwan sa flight gikan sa Estados Unidos nga miabot sa airport niadtong Enero 1. Enero 1, gilakip na ang Estados Unidos sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease sa 21 ka mga nasod nga may gipatumang travel restrictions nunot sa mga kaso sa ikaduhang strain sa COVID-19 sa naasoy mga dapit. Sagad kanila, gikan sa nasod sa Spain, agi sa Dubai ug Hong Kong sa wala pa mitugpa sa Mactan Cebu International Airport. Ang ato manggong gitan-aw is katong og pananglitan ma-overwhelmed me og pananglitan daghan ang mga butay, asa nato ibutang. So among gisiguro nga on the 5th day among iswab niya og negative lang sila, pwede na natong ibutang sila sa upon assessment kung tan-aw nato naan diha ang
wala na sila rang usa sa ilang room, sira ang naasad sila own CR, ato silang ibutang dito. Gahapon, usa lang ang natalang nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Hinon giklaro sa City Health nga dili pa kini ang resulta sa mga napaubos sa swab test human sa Misa de Gallo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Sa Enero 15 na ang evaluation sa compliance sa dakbayan sa Talisay sa road clearing operation. Apan sa pagkakaroon, 50% pa lang sa kadalanan ang nahawanan gikan sa mga nakababag ni ini. Ang report ni Femery Dumabo. Sa miaging buwan, 11 ka mga ambulant vendors ang nasita o gipamulta sa Task Force Road Clearing tungod sa kalapasan sa ordinansa sa dakbayan sa Talisay. Kabahin usab kini sa kamanduan sa Department of Interior and Local Government sa paghawan sa kadalanan gikan sa mga illegal structure o illegal parking. Matod ni Edwin Nerves, ang pangulo sa Task Force Road Clearing, nga hinay-hinay nang mipatuman sa mando ang 22 ka mga barangay sa dakbayan. Apan giangko ni Nerves nga 50% pa lang ang nakakomply. Kay pipila ka mga barangay, daghan gihapon ang mga illegal structure sama na lang sa barangay poblasyon ug sa haklupan. Usa sa ako ang concern nga nakita ang poblasyon. Gani, doon na ako encounter problema. Tungod ining special permit given by the barangay captains poblasyon nga makabutang sila di sa sidewalk. So kung imong sarayon na haklupan, bugat kay nga problema, balay gyud. Bugat na haklupan para nako sa tanan nga mga barangay nga kung natong implementa na yung ato ang memorandum circular. Giangko ni Mayor Samsam Gulyas nga doon nagikalisod sa pagpatuman. Kaya ang uban nga nibalik sa pagpaninda sa kadalanan kadtong apektado sa pandemya. Ang ako na lang gyud giingon sa mga kapitans, like the first na road clearing is that people are having difficulty. It is still we're still in the midst of a pandemic. Kung naamang gyud tay buyagon or naaman tay hangyoon, tingali with the heart lang gyud maayo ug tarungon pagpasabot. Nakigtigom na ang DILG Talisay City sa mga barangay kapitan sa 22 ka mga barangay. Aron pahinumduman sa higpit nga pagpatuman sa kamanduan. Ilabi na kay sa Enero 15 na himuon ang evaluation. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa unang working day ni tuiga, daghan ang midagsa sa Mandawi City Hall aron pagproseso sa renewal sa business permit o sa mga buluhisan. Gipaningkamutan sa mga otoridad nga mapatuman gyud ang social distancing. Ang live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, nag-abot-abot sa City Hall kini mga dunay transaksyon sa buluhisan o pag-asikaso sa ilang business permit. Mao nga hagit sa mga otoridad ang pagpatuman sa social distancing. Bidagsa ang mga miproseso sa bayronon sa real property tax sa Mandawi City Hall. Apan sa pagbunok sa uwan, nagpunsisok ang mga kliyente sa gamay nga tent nga nabutang sa dapit. Maong halos wala na masunod ang physical distancing. Dali hinuon nga gipadugangan og tolda ang dapit aron dili magdikit ang mga taxpayers ug mapatuman ang health protocol. Pag-aksyong dag-o, mga tao gi-move nila yung mga lingkuranan, so nagdasok sa tent, so nag-additional tent para ibalik na sa nato mga lingkuranan nato ikamada balik para ma-enforce ang social distancing. Hopefully dili na muuwan para dili magdasok. Gawa sa mga magbayad sa real property tax ug magkuha og sedula, gilauman sab ang pagdagsa sa mga tao nga moproseso sa business permit. Labi na karong panahon sa pandemya, electronic na ang pagproseso sa Mandawi ug ang bayad adto sa mga payment centers. Ang Business Permit and Licensing Office sa syudad mitagana gihapon sa sports complex isip one-stop shop labi na sa mga maglisod sa electronic nga pamaagi. Naiuban nga dili kayo familiar sa system, dili kayo mga tech savvy or kana bang wakabawan ng mga email labi na kanatong mga senior o kanang mga nanaedad. Mao na nga naghimo gihapon taning one-stop shop. May mga assistance desk usab nga gimontar sa mga mall sa Mandawi aron matabangan ang mga business owners. Awhag sa mga otoridad asikasuhon ang ilang papeles ug balay runon ug dili paabuton ang deadline
aron dili makamulta. By law is until January 20 pa. So tanawon pa ni nato if ipa-extend ba. Pero wala pa man tayo official announcement because it requires an ordinance. So kung paabot lang ta later, maybe magpagawas ta. Sa miaging tuig, Bob, dunay maabot sa 17,000 ka mga negosyante sa tibok Mandawi. Kini pa ang tan-awon karong tuiga kung makibahangan ba kini epekto sa pandemya tungod kay gikinahanglan man kining mabayad sab nga buluhisan ning mga negosyante alang sa panudlanan unya sa gobyerno sa mga proyekto nga ipatuman. Bob? Daghang salamat, Nico Serino, sa imong live report. Supak ang Philippine National Police sa pagpahigayon sa cultural presentation sa Sinulog 2021. Samtang napakyas ang Sinulog Foundation pagkonsulta sa Interagency Task Force sa ipahigayon ng kalihukan diha sa South Road Properties kun SRP. Ania ang report. Walay koordinasyon gikan sa IATF ang pagpahigayon sa Sinulog 2021 cultural presentation sa SRP. Gipriyag sa IATF Deputy Chief Implementer sa Cebu City ug head sa EOC Joel Garganera nga gipaabot pa nila ang pagpakiglambigit kanila sa Sinulog Foundation Incorporated. I presume the Vice Mayor will do that. Perhaps gilas lang tangal niya. Iya lang tangal gitanaw nga mahuman na tanan aron pag-present niya. Okay. Basig. Basig gilas lang niya aron makumpleto na tanan aron mausaran niya og present. Samtang gibutyag ni Police Colonel Josefino Ligan, ang Cebu City Police Office Director nga nakigtigom siya ni Vice Mayor Mike Rama, ang chairman sa SFI, diin girekomendar niya nga ipadaplin ang plano nga pagpahigayon sa Sinulog Cultural Presentation. Ilabi na nga walay pagtugot gikan sa IATF. The Sinulog activities needs the collegial approval of the IATF. So unless otherwise there is no approval from the local IATF, then eventually to the regional IATF, the Sinulog activities will be put on hold. So that I emphasize to the Vice Mayor. Gibarugan sa mga opisyal sa kapulisan nga kadto lang gitugot sa lagda sa IATF nga mga religious activity ang mapahigayon ug wala malakip nini ang mga cultural presentation sa Sinulog. Already recommended na it will be prohibited. Naka-recommend namin, Ana. Naka-recommend naman? Yes. During sa meeting sa Basilica. Giklaro sa kapulisan nga dili na sila makapangayo pa og augmentation gikan sa ubang dapit nga iabag sa dako nga kalihukan sama sa Sinulog Cultural Presentation. Bisan tuod nga virtual ug walay live audience ang cultural presentation apan maglambigit gihapon kini sa daghang participants ilabi na sa mga tawo nga mosalmot sa presentation. Kung wala specific approval, di gina na mapa-implement. Kung kinsa mang mag-organize na, then investigation will be conducted kung nganong gipadayon. Matod sa kapulisan. Sa yunini, gipahibaw ni Vice Mayor Michael Rama, ang chairman sa Sinulog Foundation Incorporated, nga 99% ng andam ang tagduma alang sa Sinulog 2021. Wapay pamahayag usab ang mayor mahitungod nini. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Talandugon ang kahimtang sa 11 anyos nga batang lalaki dihang gida sa tambalanan human maigo sa saag nga bala sa sitio Sikopong, Barangay Poblasyon, Santa Catalina, Negros Oriental atol sa pagsugat sa bagong tuig. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Santa Catalina, migawas ang bata sa ilang panimay aron mutanaw sa fireworks display dihang naigo sa saag nga bala sa tuong bahin sa iyang tiyan ug milapo sa wang bahin sa iyang tiyan. Ang bata nalupog sa iyang gibarugan apan nakasinggit pa og tabang sa iyang amahan. Dali siyang gida sa Bayawan District Hospital apan gumikan sa Katalandugon sa kahimtang gibalhin kini sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City. Ang investigador sa kapulisan nagtuo nga silingan ra sa biktima ang nagpabuto sa armas kay dili man gikan sa taas ang direksyon sa bala. Hinuon luwas na ang kahimtang sa bata suma mismo sa iyang amahan. Matud niini nakugang siya dihang nasayod nga naigo sa bala ang iyang anak. Iyang panawagan nga
ginangutahan sa kapulisan ang mipabuto sa armas nga nakasamad sa iyang bata ug tubagon ang salaod nga iyang nahimo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mandawi City Hall manaumong mamintinar o mas mutaas pa ang ilang grado sa road clearing operation sa gayon nga mag-evaluate na karong buwan na sa gitakarakda sa Department of Interior and Local Government. Enero 18 ngadto 22 ang evaluation period kung matuman ba sa ang palisiya sa mga local government units sama kaniadto tan-aon kung nakatuman ba ang mga LGU sa paghatag o paghawan sa mga sidewalk gikan sa mga obstructions. Lakip na ang illegal parking. Ang City Enforcement Unit mosuwat karon sa tanang barangay sa pag-reactivate sa barangay clearing task forces aron na makapangunay sila pag-implementar sa road clearing operation. Sugod karong Miyerkules maghimo na sad og sub-sub nga operation ang maong buhatan sa pagsusi sa tanang mga barangay labi pa sa mga national o secondary roads ug tan-aon kung nahawan ba ang tanan nga mga sidewalks, libre ba sa tanang mga obstructions. During evaluation last year, which is ang atong grado 89% versus karon nga na taas-taas gid ang akong confident nga mo taas. Dili ma-maintain mo sa pagigamay. Among figure 258 na tagaan nga final notices ang 250 ni comply gyud. Dili na mailahan ang Japanese national dihang napalgan ang patay lawas nini sud sa banyo sa gipuy ang balay sa Purok San Roque, Barangay Buntis, Bakong, Negros Oriental. Nahitabo ang sunog kaadlawon sa unang adlaw sa tuig 2021. Halos bukog na lang ang nahabilin sa 74 anyos nga si Masahiko Kurosawa human mapatong sa kainit sa kayo. Ang arson investigator sa BEP Bakong nagtuo nga posibleng na-trap ang hapon samtang mitago sud sa banyo dihang gilamoy sa kayo ang iyang gipuy-an nga gama sa mixed materials. Suma sa investigasyon sa BEP, nagsugod ang kayo sa gipuy-an sa hapon nga niangin usab sa duha ka mga balay patigayon og mga mahalong gamit og mga sakyanan. Matod sa tagya sa balay, di moubos sa usa ka milyon ka pesos ang danyos sa maong sunog. Pinatong latest weather update, Monday, January 4, 2021. Ang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern ug central Luzon, samtang ang easterlies ang nakaapekto sa eastern section sa southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinati na medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Palawan kasama ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories, rainfall advisories ug sa mga heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw. Mga kapuso, adunay pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa dakbayan sa Cebu. Resulta na baka kini sa Christmas break. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sumali Konsehal Joel Garganera ang head sa EOC nga pito na kaadlaw nga nag-double digit ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan Cebu. Karong adlaw lang adunay 16 ka bag-ong kaso. Posibleng resulta na kini sa mga kalihukan sa Pasko sama sa Misa de Gallo, party-party o uban pa. May taas usab ang positivity rate nga adunay 7%. Naagi na, no? Guilty, no? Naamag itay mga gathering, no? Family, workplace, and then friends, no? Naagi mga gathering. Mo na sa bunga. When there's movement, ang ako lang yung nabalakan, kaya ang atong positivity rate is more than 7% na. Samtang ipadayag ginoon sa EOC nga gamay ra
ang hospital utilization rate nga dunay 14% ug nagpabiling luag ang mga isolation facility sa dakbayan apan gikinahanglan nga magmatngon gihapon aron dili mobalik ang dakbayan diin nahimo kini kaniadtong epicenter sa COVID-19. So these are expected, no? But these are dili man ko mo worry because more than half of these are close contacts. So in other words, kaning una pa ni gawas nilang resulta ato naman sila na lockdown, na contact trace naman, they're just waiting for the result. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka 36 anyos nga lalaki nga nakuhaan og badge sa PDEA ang gidakop sa kapulisan human mamusil nga misangpot sa kamatayon sa biktimang si Daniel Alulod, 40 anyos. Nahitabo ang maong krimen sa barangay Kaunkod sa lungsod sa Madidihos, Bantayan Island. Matod sa mga tagtungod sa biktima, nga kalit lang mibuto sa ilang bahay ang suspect og dayon na musil. Nadakpan siya atol sa follow-up operation sa kapulisan og nasakmit sa iyang posisyon ng usa ka badge sa PDEA. Wa pa kakuha og pamahayag ang PDEA 7 kung kaila ba o ilabang tao o agent ang maong suspitsado nga nadakpan. Upat ka mga kaso sa stray bullet ang natala sa Police Regional Office 7 sa pagsugat sa bag-ong tuig. Usa niini migo sa tiyan sa usa ka biktima nga bata. Wa hinuon makaigo ang ubang saag nga bala diin nahitabo ang pagpabuto sa madaglahing mga dapit sa tunga-tungang Kabisayan. Samtang gisunog na ang mga nasakmit nga mga pabuto sa mga buhatan sa kapulisan dinhi sa Region 7. Mobalor ang nasakmit nga mga firecrackers sa kapin 200,000 pesos. Malinaw na hinuon sa kinatibukan ang New Year sa Region 7. Kapina sa 2,000 ka mga drug dependents, lakip na niini mga persons deprived of liberty sa Cebu City Jail ang natabangan aron inanay nga makalingkawa sa pagkagumon sa gidiling drogas. Si Nico Sereno sa report. Gilusad sa Surrender to God kung sugod ang God Recovery Renewal Program ni atong Agosto 14, 2016 isip tubag sa Archdiocese of Cebu sa kampanya sa kagamhanan batok sa paghitak sa gidiling drogas. Karon mikapina sa 2,000 ka mga drug addicts ang natabangan sa programa sa sugod aron inanay nga makabiya sa pagkagumon sa gidiling drogas. Sa programa nga milungtad hangtod karon, giangko ni Fe Barino ang nagpasiugda sa sugod nga dili kini sayon tungod kay nagkinahanglan kini og dako-dakong pondo aron makairog og padayon nga motuyok ang programa. Kini ang gituuhan ni Barino sa iyang pagkapili sa National Search for Hometown Heroes 2020 karon lang bag-o. The advocacy on drug addiction is a very special ministry or advocacy nga not too many people would dwell. Kay lisod baya kaayo ang pagdwell og drug addiction. Matod ni Barino nga libuan ang misalmot sa National Search ug dunay lain-lain nga mga advocacy nga makatabang sa katilingban. Ang nakalahi sa sugod tungod kay dili lang kutob sa paghawas sa usa ka drug addict gikan sa pagkaulipon apan hangtod na sa pagbansay kaniya aron mabuhi og makapadayon pagpuyo sa normal nga kinabuhi. Gawas sa Life in the Spirit Seminar, may gitanyag sab nga livelihood training ang mga kompanya nga misuporta kanila ug gani nakahatag og trabaho sa mga recovering addicts. Kay dili lang kutob sa pag-recover sa mga drug addicts because during the pandemic naghimo magugkog ka ng program nga gitudluan sila og skills training and eventually nakatrabaho gyud sila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dugang 41 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas gahapon. Sa mga highly urbanized cities, 16 ang nadugang sa dakbayan sa Cebu, usa sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug duha sa Mandaue City. Tungod niini, miabot na sa 10,882 ang total cases sa dakbayan sa Cebu, 2,667 sa syudad sa Lapu-Lapu ug 2,706 sa Mandaue City. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, walay nadugang nga kaso sa Bohol
ug Siquijor, apan dunay 3 sa Cebu ug 19 sa Negros Oriental. Samtang misa ka usab ngadto sa 25,093 ang confirmed cases sa Rion 7. 767 niini mga active cases. Misa ka usab sa 22,898 ang recoveries, human sa nadugang duha nga mga nangaayo sa Bohol. Apan 1,428 na ang nakalas. Sa Pilipinas, misa ka na sa 477,807 ang mga kaso, 448,258 ang mga naka-recover, 20,292 ang active cases, samtang 9,257 na ang nakalas. Samtang miabot na usab sa 85,136,586 ang global cases, 47,868,825 ang mga naka-recover. Samtang 1,843,342 na usab ang global deaths. Luan Merondina, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil lang na sa gawa sa nasod nga nakisayon sa mga dagkung ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nosaro ug mayong hapon mga kapuso.